Ang Kuta Shrine buhaton og tamdo nato nga place of prayer and a place to deepen our love of God and neighbors. Ang duha kinahanglan mag-uban sa atong pag-anhi aron moampo mutubo unta ang atong gugma sa Ginoo nga mapakita sa atong pagtabang sa mga kabus, sa mga nagkinahanglan. Ang kapistahan sa pangiling sa mga payag pahinumdom nga kita magtinabangay mao man bitaw nga usa ka konkreto nga aksyon, mao man ang pagpabarog, paghimo, paghatag og payag ngadto sa mga kabus. Ang mga kaparian muhatag karon sa kolekta nga 5,000 pesos gikan gayud sa ilang allowance aron mo paambit sa seed money bahin sa paghimo og payag alang sa mga kabus. Atong pakpaka ng atong mga kaparian. Ang mga Catholic schools usab nga under sa Archdiocesan Commission on Education, kada eskwelahan gikan sa Bonifacio hangtod sa Sapandalaga, 16 ka eskwelahan nga under sa Commission on Education gagahin usab og 60,000 aron makatampo og usa ka payag gikan sa ilang eskwelahan aron mutabang sa mga kabus. Maghisgot gali kita sa Archdiocesan Commission on Education, wala din mahiapil ang LaSalle University. Dili man kini sakop sa Archdiocesan Commission on Education. Ang katawhan, ang kaparian, gatabangay aron makapabarog ug makatabang ug makahatag og payag sa mga kabus. Mao kini ang sentro lintunganay sa kasaulugan sa pangiling sa mga payag. From 2018 to 2024, the whole Archdiocese nakahimo na og 538 kapayag alang sa mga kabus. O niining tuiga, tuig 2025, gikan sa Enero hangtod karon diadtong September, adunay 70 kapayag sa kabus ang nahimo sa atong mga kaparian ubos sa Archdiocese sa Osamis. Ang nahimo sa tibuok nga parokya, ang Archdiocese sa Osamis, atong hinumduman nga adunay 27 ka parokya, usa ka Quasi Parish ug 3 ka mission stations. Bisan kung ato nga gibalhin ang mga kaparian, apan sa gihapon mipadayon ang atong mga kaparian pagtabang aron mahatagan gayud o usa ka panalangin ang mga nagkalisod-lisod pinaagi sa pagbabarog o payag sa mga kabus.